inday mag-imay day kog kuan isda. Magkilaw kog isda o mag-inununan. Mayroong kilaw na inday. Okay. Improt. Ununan ako ng kuan ulo food. Pahinayin na Junrel. Okay. Junrel. Inagot si Junrel daw. Kaya abot din rin tingog. Hinaya. Dili siya. Mayon ko mga inday ba. Nabitang pison ang unod para mugawas ang bukog. Ani pisa na ko ang unod para ang bukog ba mugawas. Kay barongoy man ni. Barongoy na isda ba. Kay ganahan man ko ani mo kilaw na inday. Ang bukog ako ning ipa ununan pod kay akong ipasuwa sa akong iro. Ang iro. Ang iro di pod mukaog walay sudan. Mama anak. Pamiliun po na po mga inday kanang gagmay. Gagmay nga isda kay may among kilawon. Puti yun yung magkilaw ta mga inday bisag sa baro. Bulinaw. Kuti po gihapon yung bulinaw kay kuhaan maghihaponan ako bukog bisag pino. Kay di ko ganahan jud kay bukog kay di mas ko katarog usap kay utan kita ko hipon. Nang ako ginkuhaan da bukog lami bay gakon ba may bukog kay kana ang kasi usap-usapon ba. Pero ganahan ko walay bukog lang dun para straight ang kaon, walay hubit-hubit. Kuan mo ng hubit-hubit, kanang kuan sa tinik ba. Sige, ni daghan akong buhaton. Papalit ako lang mas po. Ayay. Kuti, uy, kuti kayo. Kay ni magkilaw tatmunan. Dugay kinuhuman. Laming kaon dugay buhaton. Ako ni silian. Ay, pati kayo ng mga inday. Ay, ato mag-utang hinay-hinayog bira. Sayang ba asang unod mga dalaman ibili na hinay-hinayon. Dikit man sa bukog. Ang unod. Ayan, huwaon.
Hugasan po nila kog suka mga inday. Adto sa bukid mga inday, mga jud aming kilaw nung dito gani. Kami day mga inday. Probinsya amoa din. Na kami karon sa diri sa tawag og syudad kay naman diri ang panangaburian na sa amo akong pares, sa akong trabaho sa akong pares. Nung naami diri puyo, pero ang amo adjud is probinsya. Probinsya yun amo Wow, rainbow. Ato lang sang i-cut mga inday, ato lang i-continue niya kung magtimpla na ko kay ngano dugay jud kay ni siya nga buhat kay kailangan magyud ato ni panon di ka ibukog kay lain man sad kaunon gud na ibukog kanang labi na susyohon tag nipon dugay kita mo magkaon. Continue na ko niya. Kuan na lang pag ko para sa inununan diretso na. Yan ang parang kinilaw. Kapuyan ko bukog diretso na kog tagod oy bahala na niya. Iya na lang tagko bukog ni kaon ani. Para inununan din ang akong gikuan karon. Sobra sakit kilaw. Para inununan ni. So hasol man jud mga inday kuhaan man gud ako kasang o tinain kay didyo ko ganahan anang dili kuhaan kay bugaw kahupod ang imong luto luod lang sa kuan na timplahanan na lang then akong inununan luto na pod. Luto na pod akong inununan. Kaya timplahan na lang ni nako. Suka nga tuba. Ano, suka nga tuba. Na lang giditso mo hindi wala na ko napakita kung saan ako pa kuan ni luya nakalimot ko luya bombay ra ni spring onion o kamatis pero humot kaayo humot kayo na hindi yun. Okay na. Salamat yung pagtanaw mga inday. Bye-bye. Thank you sa pagtanaw. Suporta.